Environmental Management Bureau Region 7 mipasabot nga ang nasinating light haze sa Sugbo tungod sa gitawag nga climate-induced air pollution. Apan mitataw nga anaa pa sa luwas nga lebel ang kalidad sa hangin sa Sugbo. Ani ang report. Gikonpermar sa Regional Director sa Environmental Management Bureau Region 7 nga may pagsaka gayud sa gidaghanon sa suspended air pollutants base sa gihimo nilang air quality check sa Metro Cebu ning buwan sa Nobyembre. Base sa data nga nahipo sa EMB-7 gikan sa 32 micrograms per cubic meter niadtong Nobyembre 12 misaka kini ngadto sa 65 micrograms per cubic meter kagahapon Nobyembre 14. Apan ang maong sukod matod sa EMB-7 Director nasulod paghihapon sa fair air quality ang hangin sa Sugbo. Makonsiderar nga good air quality kung ang sukod niini anaa sa 0 ngadto sa 50 micrograms per cubic meter. Fair air quality kung anaa sa 50 ngadto sa 100 micrograms per cubic meter. Ug delikado na kung mulapas na kini sa 150 micrograms per cubic meter. Parang dinoble, no? From 32 micrograms sa 12, and then on the 14th naging 65. Yan. Yun yung percentage ng increase. But, this is still in the fair or for the general public. Wala pang, hindi pa, it's not very cautionary ba sa atin. Wala pa tayong cautionary measure. Hinon alang ni adtong adunay mga respiratory problems, mga bata ug mga senior citizens gitambagan nga magsulob og face mask matag higayon nga mogawa sa panimay. Gitataw usab sa EMB-7 nga dili ang pag-alboroto sa Mount Canlaon ang hinungdan sa nasinating light haze kundi ang nasinating cold front o temperature inversion. Temperature inversion is there was a sudden increase or sudden decrease of the temperature that makes some pollutants emitted kasi naturally may emitted naman tayo na pollutants, di ba? That makes it suspended na mag-aabot yung temperature inversion is mag-aabot si hot at saka si cold na nagiging stagnant po yun yung nakikita natin na level. Samtang gipahibaw sa Visayas Pag-asa Regional Services Division nga karong adlaw miarang-arang na ang visibility sa Sugbo. Gikan sa 7 kilometers kagahapon karon anaa na kini sa 9 kilometers nga mas duol sa normal level nga 10 kilometers. Karon is improving na and hopefully for the next following days mas ma-improve na gyud ta karon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.